Sa atong episode karon sa Weekend Review. Adlaw Martes, Agosto 3, 2024, gisubhan ang bag-ong munisipyo sa lungsod sa Hagna nga nagkantidad dili mo minus 44 milyones pesos. Lakip na ang bag-ong Kalamay stage sa Plaza di Hagna nga nagkantidad usab og dili mo minus 10 milyones pesos. Nanguna sa pagsubo ang kongresista sa ikatulong distrito sa Bohol nga si 3rd District Congresswoman Alexi Besas Tutor uban kang Governor Aris Omintado. Lakip nga mingtambong sila ni BCCI President Engineer Albert Uy, Bohol Chronicle Radio Corporation Manager Peter Diharesco, Altoras Group of Company Manager Marlito Uy ug ang usa ka lumad nga hagnaanon nga katandem ni Governor Aris Omintado karong umaabot eleksyon nga si PCL President ug City Councilor Nikki Besas. Ang pag-inaugurar timing usab nga birthday ni Mayor Ranyola. Si Mayor Ranyola nakakuha sa maong mga pundo nga 44 milyones pesos para sa bag-ong munisipyo gikan kang kanhi DPWH Secretary Roger Oging Mercado. Samtang ang di mo minus 10 milyones pesos nga bag-ong Kalamay stage nakuha usab sa mayor gikan sa buhatan ni Senador Alan Peter Cayetano. Si Secretary Mercado ug Senator Cayetano parihas nga gigiyahan ni Mayor Ranyola pag nabigar sa nasudnong pundo mo'y kinaingnan nga nabahinan og dakong pundo ang maong lungsod. Sa iyang bahin ni Congressman Tutor, kinsa halos kada adlaw mulabay sa Hagna kun muuli sa kandihay. Sukad pa kaniadto, atol sa iyang mensahe, minsulti nga nakita niya ang dako kaayong kabaguhan sa Hagna. Sukad si Mayor Ranyola ang nagrinda niini. Matud pa sa kongresista, ang Hagna mao ang economic hub sa Tercero Distrito. Gumikan kay andam na ang maong lungsod sa bisan unsang sitwasyon gumikan sa mga napahalunang mga proyektong infrastruktura ni Mayor Ranyola. Diin ang Hagna ra ang nakahimo niini sa tibok distrito. Unya, mao na akong giingon pud karon nga pagtan-aw nako ganina sus pag-abre pa sa munisipyo. Kanindot. Di ka kitag inana bisan asa. Mismo sa syudad sa Tagbilaran di ka kitag inana. Di ba? I have seen before and what I see now, I would say this is the political will that I am looking for and the kind of leadership that we should follow, we should respect. Odos, Tito Mayor. Sa iyang bahin, si Governor Aris Omintado mihulagway kang Ranyola nga usa sa mga haligi sa probinsya sa Bohol gumikan sa dako kaayo niyang nahimo sa lungsod sa Hagna. Hinumdumi ninyo, ayaw sayangi ang panahon. Kay si Mayor Joseph Ranyola, ba siya nagsayang sa panahon kundi iyang gihatag ang panahon. Opportunity na mulambo og samot atong lungsod sa Hagna, mga kaigsunan. Atong papakan si Mayor Joseph Ranyola. Sa laing bahin usab, atol sa pakigpulong ni BCCI President Engineer Albert Uy, ila usab nga ginominar ang Hagna isip business-friendly town. Among ginominate ang Municipality of Hagna sa most business-friendly LGU municipal level sa Bohol Chamber of Commerce and Industry. Dugang pa sa pamahayag ni Bohol Chronicle Radio Corporation President Peter Diharesco, iya usab nga gihulagway ang Hagna isip bulahan nga lungsod sa tibok probinsya sa Bohol. In the history of Bohol, we are very lucky to have the most aggressive, the most development-oriented, and the most focused Mayor of Bohol, Mayor Joseph. Sa pagkagabi ni ana, gihimo ang Kalamay Plaza Party uban sa mga banggiitan ug sikat nga mga DJ sa KES FM 102.3. Humat sa inaugurasyon sa bag-ong munisipyo, ang mga mananagat mao'y unang bisita ni ini. Gipasaka ni Mayor Joseph Ranyola sa iyahang buhatan o gipasalamatan sa ilahang dakong tabang alang sa food security sa mga katawang nagnaanon. Dugang nagibatbat sa mayor ang buyback program sa lungsod, diin ang LGU Hagna ang mukumpra sa mga abot sa mga mangingisda aron sigurado mabayaran sila ug dili sila masudlan sa mga utang. Kilantaw nga nagmalampuson kini inig kahidangat sa mga dakong container freezer
sa lungsod karong mosunod nga mga buwan. Atol sa maong panagtapos, giapod-apod ang mga kagamitan sa fishery program nga nakuha ni Mayor JR gikan sa Bureau of Fishery and Aquatic Resources kon BFAR. Naglangkob kini sa mga kagamitan sa mga panagat sa mga taga-nausok, larapan ug naatan. Ug lakip na niini ang pagbuhi sa mga isdang tilapia didto sa Barangay Lunoy, Mayana ug Calabasita. Giawhag ni Mayor Joseph Praniola ang mga mananagat nga makig-alayon gyud permi sa munisipyo aron mahatagan sila assistant sa mga butang nga ilahang gikinahanglan gikan sa lungsod o sa nasudnong kagamhanan. Sa laing bahin, si Mayor Joseph Praniola mimpatawag og tigom sa tanang mga department heads usang adlaw human sa inaugurasyon sa bag-ong munisipyo. Ang maong tigom gipahigayon sulod sa buhatan sa mayor o gisgutan ang padayon nga improvement sa mga sistema sa kada opisina aron mas epektibo pa ang pagpangalagad sa mga katawhang hagnaanon nga mosulod sa munisipyo. Sa laing bahin, ang Department of Social Welfare and Development Sustainable Livelihood Program sa DSWD SLP ning pahigayon og financial literacy ug micro enterprise development training ngadto sa kwalipikadong benepisyaryo sa SLP sa Hagna niadtong Agosto 15, 2024 nga gipahigayon didto sa Hagna Cultural Center. Ang nagpahigayon sa pagbansay-bansay mao ang Sustainable Livelihood Project Implementing Officer sa DSWD nga si Mr. Oriel Orivillo o Mr. J.Bay Caniete, uban sa presensya sa Municipal Social Welfare and Development Officer Alma Acera. Ang maong panagtigom nag-edukar sa mga benepisyaryo sa mga paglantaw sa pagbaton og negosyo o sa pagpalambo sa matag pinansyal nga kaayuhan isip usa ka negosyante. Ang mga resource person nagdasig sa tanan sa pagpadayon sa ilahang panginabuhian tungod kay mauman kini ang suporta nga ilahang tinubdan sa kita ug dili na sila miyembro sa 4Ps sa umaabot. Sa laing bahin, padayon ang pagpangapod-apod sa mga ayuda og seedlings for vegetables sa mga mag-uumang hagnaanon aron masiguro permi ang food security para sa lungsod sa Hagna. Gitagaan kanunay og dakong pagtagad ni Mayor Joseph Praniola ang agrikultura aron sa kanunay madasigon ang ato mga mag-uuma ug mga mananagat. Kanunay kamong pakig-alayon sa buhatan sa atong mayor aron kapangitaan og mga pamaagi unsaon paghatag og suporta gikan sa atong lokal, probinsyal ug nasudnong kagamhanan. Sa laing bahin, padayon ang libreng pagpamakuna batok sa rabies alang sa mga iro nga gipahigayon didto sa Barangay Kinagbaan ug poblasyon niadtong Agosto 14 ug 15, 2024. Ang maong aktibidad nagtinguha sa pagpakunhod sa risgo sa rabies, usa ka seryosong sakit nga pwede makaapekto sa mga iro ug mga tao. Sa poblasyon adunay 97 ka mga iro nga narehistro, diin 62 niini ang malampusong nabakunahan batok sa rabies. Sa Barangay Kinagbaan adunay 102 ka mga iro nga narehistro ug sama sa poblasyon 62 ka mga iro usab ang napabakunahan. Ang programa nagpakita sa importansya sa kolaborasyon tali sa mga residente, dog owners ug sa lokal nga pangagamhanan ubos sa liderato ni Mayor Joseph Praniola aron masiguro na luwas sa kaso sa rabies ang ilahang lugar. Sa laing bahin, si Mayor Joseph Praniola mainitong ni abi-abi sa mga magsisibya sa kahanginan sa bag-ong gitukod nga radio station dinhi sa lungsod sa Hagna, ang DYAU Infinite Radio News Team uban ang ilahang manager nga si Jenton Catchapero. Usa ka gamayng pakiginabi tali sa mayor ug sa mga magsisibya ang gipahigayon sa buhatan sa mayor ug gipadayag ang iyahang mainitong pagdawat lakip na ang pagpahibalo sa mga programa o proyekto sa lungsod. Ang pag-abli sa bagong radio station usa kini katimailhan sa bagong development aron dugang panatong mapadayag ang mga tinud-anay nga kasayuran para sa katawhan hagnaanon. Sa laing bahin,
Ang lokal nga pagagamhanan ubos sa liderato ni Mayor Joseph Praniola makanunayon nga nagsuporta sa mga kalihukan sa simbahan, ilabi na nga aduna kini gisunod nga mga programa kabahin sa faith tourism. Ang nahitabong kapistahan sa segundo patron sa lungsod nga si Senior San Roque ug ang kasaulugan sa ika-5th BSC Day nga gipahigayon didto sa Plaza di Hagna. Congratulations sa tanan nga nahimong nagmalampuson ang atong kalihukan. Hangtod sa sunod di gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.